At nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Sa atlaw, sa sayo, sa tabuntatan, masugunta ang katauhumaning kalibutan. Hidayang-daya na sa nahigmata nga kalanggaman, nga nanagawi ning kabukiran. Patulong sa pagsalok sa kahapon, ug sa dughan nga walay naglaylay, kasing-kasing nga way nagsaplay. Usa ka maayong buntag ninyong tanan. Dayon gani sa inyong dulumanon ang Tinig ng Bayan ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala? Karong adlaw nga Martes, sa 24 ng buwan sa Agosto tuig 2021. Yes, si Tinig 43 sa Jana Andro Tabugok. Maguban kita gikan alas 5 hangtod alas 6 karong buntaga. Sa paghataga ninyo, nining mga taho nga angay ninyong masayran karong buntaga. Panuna ka na, ha? O sa kapagtamyaw sa tanan natong mga suking digpaminaw sa tibok probinsya sa North, sa Cotabato, lakip na sa itong mga sigbit ng mga kalungsuran o rehiyon. Mabot sa itong pagsibya karong buntaga. Sa mga nag-birthday day karong adlaw, happy happy celebrations kaninyong tanan. O sa kamayong buntag guys, atong mga kagilaan din ang dabita sa may Dato Inda Upper President Rojas. Kay Madam Treasurer, o sa kamayong buntag, ha? Oo. Kaya salamat, ha? Claro day ang Joy FM ditong dabita, ha? Sa may Upper President Rojas din ang dabita sa may Barangay Lama-Lama, Bato-Bato, Dato Inda, o sa may Kimahuring. Oo. Sa kamayong buntag ganinyong tanan dihang dapita ay manluod po ng mga taga Dato Sundungan. No, mayang buntag ganinyo ha, dahil salamat sa inyong pagpaminaw. Alas 5:08 na katong oras, aniya ang atong mga headlines sa tangin ninyo mga detalye ini. Headlines. Sa atong mga headlines sa 12 counts nga falsification of public documents sa Giya Sangat sa LGU Kidapawan. Batok sa usa ka negosyante. Headline. Unsa kay unod ug unsa kay hinungdan ini? Headline. Samtang petition for mandamus prohibition giya pasangat sa taas nga opisyal dinhi sa probinsya batok sa gobernador. Headline. Samtang sa atong balitang probinsyal, halos 50 ka mga barangay gipailawom sa extended localized lockdown dito sa Iligan City. Samtang usapatay siyam angol sa top down nga nahulog sa drainage canal dito sa munisipyo sa Tiburi sa South Cotabato. Sa laing bahin, sa atong mga balitang nasunod karong buntaga. Sa atong balitang nasunod, at ang inyong mga detalye ina, FDA giaprubahan na ang EAU sa Sputnik Light. Uy, at ang inyong vaccine kay one dose kuno kini. Sama sa katong binuhat bitaw sa Johnson & Johnson, katong Janssen. One dose lang ni. Samtang ihap sa mga namatay nga PNP personnel tungod sa COVID-19, nisangko na sa usa gatos. Mga frontliners na to. Samtang sa atong balitang international, Biden og Johnson gihisgutan ng evacuation efforts nga ipahigayon dito sa nasod Afghanistan. Samtang COVID-19 vaccine sa Pfizer-BioNTech gihataga nag full approval karon sa US FDA. Ara sa Pilipinas, alas 5:10 na sa buntag. Atong ihataga ninyo mga detalye ini, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Himsog kaayo ang Papa ni Lorena Kunanan nga si Felipe, taga matutungan Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pod dagapanghapla sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa blood niya ba? Ang Yaki Oil ug Yaki Capsule na plus niya taga gabi bago siya matulog. Okay na kay kuya, bisag tiguwang na sa ilang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. Tinig ng
ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, 10 minutos human milabay ng alas 5 sa buntag. Sa mga detalye sa atong mga balitang international karong buntaga. Nisangko sa 18 ka mga aircraft ang gipadala karon sa nasod Amerika dito sa Afghanistan. Sigon sa Pentagon, tumong niini nga commercial planes aron nga tabangan nga ima-evacuate ang mga katawhan na dito sa nasambit nga nasod. Nagpabiling libuan ka mga tao karon ang naagawa sa Kabul Airport nga nagalaom karong makagawas dito sa nasod Afghanistan. Matod ng US President Joe Biden na nasa 28,000 Americans ang na-evacuate na sa Afghanistan. Ang UK usab ang naka-evacuate na og 5,725 ka mga tao gikan niadtong Agosto 13 hangtod ning kasamtangan sigon sa Ministry of Defense. Nag-deploy usab sila og kapin usa ka libong armed forces personnel dito sa Kabul. Nasarang ni saka sa halos 20 ang mga namatay sa nahitabong stampede dito sa Kabul Airport. Una na nga evacuate sa US Department of Defense ang Civil Reserve Air Fleet aron na magpatigayon sa evacuation effort. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Samtang dugang tudling sa atong tao karong buntag ha. Gikatak ng magpatigayon sa emergency meeting ang mga world leaders gikan sa grupong G7 countries sa karong adlaw August 24 nga mosentro sa mamahimong kaugmaon sa Afghanistan human nga nakubkub na kini sa kamot sa militanteng grupong Taliban. Pag-aisgutan sa mga world leaders ang pagpadayon sa evacuation efforts sa mga katawhang gustong mulalin dito sa ilang nasod. Planong awahagon karon ni UK Prime Minister Boris Johnson si US President Joe Biden nga ipabilin ang American forces sa Afghanistan samtang nagapadayon ang evacuation flights. Target sa US nga pabalikon ang ilang military troops hangtod sa katapusan ning buwan sa Agosto samtang ang UK government usab ang walay gitakdang adlaw alang sa withdrawal sa ilang mga sundalo didtong dapita. Ana sa kapin o sa gatos ka armed forces personnel sa UK ang kasamtangang na-deploy karon dito sa Afghanistan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa laing bahin magpadala usab ang nasod Japan sa laing tulo ka mga military aircraft aron i-rescue ang ilang mga katawhang naipit karon dito sa nasod Afghanistan. Matod sa tigpamaba sa gobyerno sa Japan nga si Chief Cabinet Secretary Katsunobu Kato nga magpadala sila og usa ka C2 transport aircraft karong adlawa og ingon man ugmang adlawa. Gigatak nang ipadala usab ang C-130 cargo plane paingon dito sa Afghanistan. Tumong nini nga magpadigayon sa evacuation effort sa mga Japanese nationals og embassy staff og uban pang mga nagatrabaho sa usa ka international organization sa didtong dapita. Pwede usab nga pagadawaton sa Japan forces ang uban pang gustong mulalin na didtong dapita. Una nang gihikling sa Japanese diplomats paingon dito sa may Dubai uman nga na-shutdown ang ilang imbahada dito sa kapital nga syudad sa Kabul uman nga mailog sa Taliban ang kontrol sa gobyerno sa Afghanistan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:14 na ang atong oras samtang sa isugutan ng bakuna kita. Nahatagan na sa US Food and Drug Administration kon FDA sa full approval ang COVID-19 vaccine nga hinimo sa kumpanyang Pfizer. Ang nasambit nga bakuna matod pa ang unang nahatagan sa emergency use authorization sa US FDA. Ginagamit ang nasambit nga bakuna sa nagpanawigon 16 anyos pataas. Duha ka beses gihapon kining madawat nga adunay tulo ka semana ang gintang. Sigon sa US FDA nga ginapadagayon ang approval o gihatag ang approval human ang malampuson nga data gathering nga ilang nakuha usab nga resulta gikan sa 44,000 katawo. Matod sa kang Acting FDA Commissioner Janeth Woodcock nga mapaniguro sa publiko nga taas ang efficacy sa nasampit nga bakuna. Ingon man ang effectiveness niini
nganha usab sa pag-abot nganha sa ilang quality standard. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Para sa Pilipinas, alas 5:15 na kadtong langkob sa atong mga balitang international karong buntaga. Sa atong pagbalik, mga balitang nasunod atong iyagyag kaninyo. Human lamang ining pibila sa atong mga pahinumdom. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan pa ako sa Kopiyaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko, pagiramdam ko, gumagaan. Tapos hindi ako nilantok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. Sir, maayong buntag. Ako di ay si Lizelle. Ang akong pangutana sa akong tanong nga mais, giulod man gud. Unsay akong buhaton ani? Bago pang tanong. Salamat. Unang-una sa lahat, first and foremost, good, basta gani corn production, nasa specific na time. I don't know lang karon kay naratay climate change. Dapat after first week of May, dili ka na magtanom. Kay uluron yun na siya. Dapat before. And then sa ato adi sa Kidapawan City, naratay ginabutang sa corn ng trichograma. Muna siya ay makumbat po biologic agents na siya para makumbat po sa corn borer. One thing na makareduce po sa incidence po sa corn borer infestation is detasseling. Please, mga 75% sa tassel. Kay mag-pollinate, mag-yapon na kayo na may tassel nga na-remain. Mga natong gina-recommend sa farmers. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Nesmaris Peo, ang City Agriculturist ng Kidapawan City. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Nakatabang ang pagtumar sa Bilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang ginainom din niyo? Bilunga Gold. Anong nagatumar mo ang Bilunga Gold, ma'am? Ako'y kuan, mayoma. So far sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule, mapalit sa mga butika. Unsa magikining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods. Mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants. Walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita o organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha o authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pavo, kanding, karnero, baboy. Niyasab sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pavo. Pwede sab kamo palit og mga livestock breeders. Basta organic ang hiskutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naa sa Puro Kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Ang vitamin A, E at C, importante para maging masigla at maputi ang balat at makinis ang kutis. Kaya para sa puting pantay at puting alaga, Hermosa Kojic Whitening Soap ang isabon sa pagligo at paghilamos. Ang Hermosa Kojic Whitening Soap ay may kakayahang tanggalin ang skin pigmentation, melasma at iba pang skin problems. Ang Hermosa Kojic Whitening Soap mapalit na sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas sa 19 minutos uman milabay ang alas 5 sa bundag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Mayong buntag day kay Madanlo lang malakas, no? Mayong buntag sa mga taga Caraga o sa Santo Tubilan. Mayong buntag ganinyo kay Michael John Dagadas Deheno. O sa kamayong buntag, nang salamat sa iyong pagpaminaw.
Sa mga detalye sa atong mga balitang nasunod karong buntaga, giaprubahan na sa Food and Drug Administration kon FDA ang Emergency Use Authorization kon EUA sa Sputnik Light COVID-19 vaccine gikan sa Russia. Kini usa ka single dose nga Sputnik V vaccine sama sa Johnson & Johnson COVID-19 na vaccine. Matog ang vaccine czar Carlito Galvez Jr. anaa sa 10 million doses sa Sputnik Light vaccine ang gipalit sa gobyerno gikan sa Russia. Buot pasabot sigun ni Galvez. Tungod nga single dose lamang ang nasampit nga bakuna, mas daghang individual na ang mahatagag full protection gikan sa COVID-19. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ni sangko na sa usagatos ang iyap sa mga namatay tungod sa COVID-19 sa hanay sa kapulisan. Subay sa tala nga gibalugwa sa PNP Health Service, kinihuman nga nadugangan og usa ang iyap sa mga namatay kagahapon adlaw. 116 usab ang bagong naka-recover sa virus, sinungdan nga nisampa na sa 31,492 ang kinadibuk ang ihap nini. Samtang 33,438 usab ang kinadibuk ang kaso sa COVID-19 sa PNP. Uman nga natapdan sa virus ang dugang 150 ka mga pulis. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:21 na ang atong oras sa laing bahin. Prioridad karon sa Kamara ang balaod sa COVID-19 na pandemic og 2022 budget nga padayon karon o sa nagapadayon karon nga sesyon dito sa hawanan sa Kongreso. Kinihuman nga gisuspende sa duha ka semana ang sesyon tungod sa gipatuman nga community quarantine. Matod kang House Speaker Lord Alan Velasco nga dayon nilang trabahoon o dayong trabahoon sa mga kongresista ang mga balaod noon aron nga makagukod gini sa nabiling duha ka semana. Matod kang Velasco nga andam na ang Kamara nga hisgutan ang constitutional duty niini sa paghisgot og pagtuki niini nga mga pag-aaprobahan nga pondo alang sa mosunod nga tuig. Hilabi na ang pondo nga angay mahatag sa pag-atiman niini nga krisis dala sa COVID-19 pandemic. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:22 na, samtang sa laing bahin halos 100% na ang bed occupancy sa mga hospital o Hope Community Facilities dito sa Quezon City. Kinihuman nga padayon ang pagtaas sa COVID-19 cases sa didtong dapita. Iawag usaba sa Quezon City Government ang mga residente nga kung nanginahanglan kiniga pasilidad alang sa COVID-19 mild o asymptomatic patients. Importante nga magigalambigit una nga na sa barangay o sa Quezon City Epidemiology and Disease Surveillance Unit Conseso para ma-admit sa ilang HOPE facilities. Subay sa datos sa Quezon City LGU, kagahapong adlaw ang Quezon City General Hospital ang kasamtangang adunay 108 COVID-19 patients kun asa 98.5% na ang okupado niini. Rosario Maclang Bautista General Hospital nga adunay 95% nga karon okupado na. Og ana sa 100% ang occupancy rate niini. Samtang ang Novaliches District Hospital nga adunay 39 ka mga pasyente, ang ana ana sa 81.25 ang bed occupancy. Matod kang Quezon City Mayor Joy Belmonte, ana sa 91.6%. 112,118 na ang nangaayo gikan sa COVID-19 infection dito sa ilang syudad. Matod sa Quezon City Epidemiology and Disease Surveillance Unit, 8,959 ang kumpirmadong active cases sa karon. Gikan sa kinatibuk ang 122,375 nga nagpositibo nga taga Quezon City. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:24 ang atong oras, samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Ibalugwa na sa 10 kadaw ng special risk allowance kon SRA sa medical frontliners sigon sa Department of Budget and Management kon DBM. Kana ang gipaniguro ni DBM Officer in Charge Tina Rose Maricanda. Humana ang pipilakabuan nga pagkalangan ini sa pagpanghatag sa mga benepisyo alang sa health workers.
matud kang kandang nagapanghita og pondo karon ang DBM para mahatag na sa mga healthcare workers ang SRA nga angay nila nga madawat. Matud sa DBM nga ilan ang gipalugwa nitong buwan sa Hunyo ang abot 9 billion peso nga kabahin sa Bayanihan to Recover as One Act o Bayanihan 2. Apan ang dakong parte niini ang wa magamit hinungdan nga nabalik gani nganha sa Bureau of Treasury. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:25 ang atong oras sa taho una kita alang sa atong panglawas. Adto ka nato ni Tinig Do sa Lulu Ilusfa. Tinig pangkalusugan. Tinig ng Bayan. Ang kulani o lymph nodes sa liog o sa kanormal nga parte sa atong lawas, apan kung ato kining mahikapan, labi na sa mga bata, mo action gyud ta og kabalaka. Sa tinuod, walay angayan nga kabalakan tungod kay reaction kini sa atong immune system sa ato ang panglawas nga sukla niya ang mga bakterya nga mo hapak. Kitang tanan, dunay daghan niini. Mugawas kini kung makasinati kita og infeksyon sa binisaya, ang tawag niini lusay. Apan kung daghan mo kalat na sa laing parte sa lawas, mas maayo nga magpahiling na ta sa doktor kay himuon ang pag-examine niini. Timan i mga higala nga bag-o magpa-examine, obserbahi usa ang pasyente kung duna bay ubo, sipon, pasumpong-sumpong nga hilanat og walay gana nga mukaon kay normal ka na nga mugawas ang lusay. Ang paghaplas sa Yaki Liniment Oil para diha sa lusay og ubang parte sa lawas makatabang aron wag tangon kini. Ang mga birtod sa Yaki Liniment Oil nga gikan sa mga epektibong mga herbal plants maoy tested na nga makatabang sa dunay balatian. Ang Yaki Liniment Oil mamahimo kini gamiton sa mga bata og mga hamtong tungod dili tanto ang kahalang niini og mulami ang pamati kung makahaplas ka sa Yaki Liniment Oil. Mao kini ang rason mga higala ngano nga ginaimbita namo kamo perme na sulayan ang mga produkto sa Yaki. Ang Yaki Liniment Oil aron mawagtang ang imong mga ginahambin nga mga balatian. Kung do na kamo ibangunta ng mga kababayan o ikasulti bakaha bahin sa ato ang mga produkto, palihog, i-text lang ang 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Elusfa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Alas 5:28 ang atong oras sa atong pagbalik mga balitang probinsyal. Atong ihatag ganinyo. Han, naunsa naman yung panahon ron, uy? Dagan ang naggalisod tungod sa epektos pandemic. Apil pod kita. Han, ayaw pa stress. Kay mo sa muta og galisod. Kay ang stress ra ba, mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Biao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimo han. Kung dili, pabaskugo nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig na mahuman raning tanan. Kalami pa di ay ning Okira Coffee han. Makapabaskog yun di ay. Korean Red Fanex Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabaskog. Dali na han. Baskog na ko. Kana ba? Nagapangita ka ba og kabayo? Ano na kay kabayo? Pero wala kay tiggalam? Gusto ba ka makakaton mo sakay og kabayo? Gusto ka bang bansayon ang imong kabayo? O bansay na ang imong kabayo? Pero adunay dili maayong kinaiya nga kinahanglan tarungon? Gusto ba nimong suwayan mag-trail ride sakay sa kabayo? Kung oo, ang imong tubag sa bisan-asa nga pangutana, tawagi o pag-text sa 0929-794-1513 o adto sa 3P Farm nga anaa sa New Bohol likod lamang sa LI o Yaki Compound. Ang 3P Farm ay tumatanggap na ng enrollees para sa horse riding lesson. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout.
Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away. Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Samal. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ora sa Pilipinas, alas 5:31 na sa buntag. Oy, basi nahigda pa ka diha, bugtaw na indaon. Bangon na diha aron makapangapi o makapanilhig sa imong nataran. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa mga detalye sa atong mga balitang probinsyal karong buntag, ha? Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. O sa kamayong buntag ay kay Lenny Calyora Kasipong, gikan din sa Maya, Saudi Arabia. O sa kamayong buntag, ang salamat sa iyong pagpuminaw. Alas 5:32 na sa mga tudling sa atong balitang probinsyal karong buntag. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Atong unahon paglakbit ang Iligan City din sa Maya, Lanao del Norte. Ha? Mukabat sa 48 ka mga barangay dito sa lungsod sa Iligan. Ang gipailaom sa 6 days extended localized lockdown. Gikan alas 8 kagabi hangtod alas 8 sa August 28, 2021, matod kang Paul Bakungan, ang information officer sa Iligan, nga subay sa ilang gipalugwa o gipalugwa sa mayor nga executive order number 44 series of 2021 ni Mayor Jose Maria Diaz, kahinom dumanga ni atong milabay nga semana 36 ka mga barangay ang gipailawom sa localized lockdown tungod una kininga nakatala nining kaso sa COVID-19. Tungod matod pa gipadigayon ang contact tracing o na desisyonan sa City Interagency Task Force nga i-lockdown na ang uban pang mga sikbit nga mga barangay aron nga mapaniguro nga di na mo katagpa ang COVID-19 cases sa dinha sa ilang dapit. Sa karon adunay 115 ka mga active cases ang lungsod sa Iligan. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alas 5:33 ang atong oras, samtang taho gikan sa may south sa Cotabato. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Nagpasalamat ang pamilya nga Pacquiao sa katawhang Filipino sa padayon nga pagsuporta nganha kang senador Manny Pacquiao. Matod kang Mami Junisha nga normal sa boxing nga may mapildi o madaoga busa. Dawaton nga way nga wala nagmalampuson ang Pinoy champ batok sa kalaban na nini. Tambaga pa sa inahan nganha sa iyang anak nga magretiro na aron makafocus sa unang plano nini o unsang plano nini sa iyang kinabuhi. Human sa dula gibutyag sa senador nga magapahulay una kini og sa sunod bulan iyang i-anunsyo kun unsa ang iyang mga sunod nga lakang. Ang 42 anyos nga si Pacquiao ang napildi atol sa iyang ika-72 nga dula batok sa Cuban Olympic boxer. Si Pacquiao ang nag-inusa nga 8 Division World Champion sa kasaysayan sa boxing o nakaangkon sa 12 ka mga major world titles sa 8 ka weight division. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alas 5:34 ang atong oras, samtang dugang tudling sa atong taho karong buntaga, taho gikan na sa may Misamis Oriental. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Mia tahan sa militar ang anaa sa siyam ka mga hardcore members sa CPP, NPA, NDF dito sa headquarters sa 58
Infantry Battalion sa Philippine Army sa barangay Poblacion sa Claveria, Misamis Oriental. Miingon si 58 IB Commander Lieutenant Colonel Ricky Canatoy nga ang nakahukom pagtahan ang maong mga rebelde tungod sa pagkadismaya sa mga saad sa komunista nga hatagan sila haruhay. Apan grabing kalisod o kagutom ang ilang nasinatian nganha sa kabukiran. Gibutyag sa opisyal nga gitahan usaba sa maong mga rebelde ang napulo ka mga armas, gilakipan sa 8 ka AK-47, 2 ka M-16 rifles. Mismong si 4th ID Commander Brigadier General Romeo Browner Jr. ang midawat sa maong mga rebelde sa simple nga programa nga ginpatigayon dito sa lungsod. Iya sulod usab sila sa iklipa sa gobyerno aron makasugod sa bagong kinabuhi, kuyog ang ilang pamilya. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas sa 5:35 ang atong oras, samtang dugang tudling sa atong mga tahong probinsyal karong buntaga. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Nasairan karon sa Cantilan Municipal Police Station sa Surigao del Sur nga mismong barangay kapitan nga si Noel Azarcon alias Tiger sa barangay Tapi sa nasangpit nga lungsod na nag-iya sa nakumpiskang illegally cut lumber. Dito mismo sa iyang barangay ni Antong Milabayng Adlaw, kinahumangan nga dunay na dawat nga tawag ang personahe ni Police Major Ferdinand Tavares, kauban ang forester nga si Charles Solano DMO3, Sendro Cantila, na diin gilayong giadtuan na niini aron nga mabrika ang nasampit nga taho. Tungod nini, nakita ang tinubdan sa pangwartas kapitan. Mao ang illegal laging gipaluyuhan matud pa sa dakong politiko dito gihapon sa lungsod sa Cantilan. Suma pa, dili na kini matawag nga ginagmay nga panginabuhi tungod sa kadaghan sa ginapalusot nga kahoy, ingon man kadagko sa kantidad nini. Nasaran nga nahimong bagsakan sa palusot nga illegally cut logs ang nasampit nga barangay o padayon pa kini nganha sa pagpatigayon tungod sa huyang usab nga kampanya batok sa illegally cut logs. Sa karon gikatakda nga laparohon og kaso kini nga barangay kapitan aron nga matilawan ang kaso gikan sa gobyerno. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:37 ang atong oras, samtang dugang tudling pa sa atong mga balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Taho gikan sa may Davao Region na malampuso lang nahitabong mobile vaccination program sa barangay Gatungan, Bunawan District dito sa Davao City ni atong adlaw nga Sabado. May kabas sa 300 ka mga residente ang nabakunahan sa nasigutang hugna sa mobile vaccination. O silang tanan, ana sa A1 hangtod A5 priority groups. Duha ka semana usaba kining giandam gikan sa pagpalista hangtod na sa paghanay sa venue sa pagpabakuna. Ang nahisigutang barangay sakop sa 2nd District sa Davao City o gipili usab gini nga 2nd District nga mapatigayunan sa unang hunat sa mobile vaccination dito sa ilang lungsod. Mas gipakusgan saba ang mobile vaccination program sa Davao human nga nagmalampuson ang una nang nahugna usab niini dito sa pika sa barangay Los Amigos. Kahinumduman nga si Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio ngadto sa konseho ang nagpahigayon sa iyang pronouncement nga pakusgan pagayod ang vaccination drive dito sa ilang ginsakpan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Aras sa Pilipinas, alas 5:38 na. Ulahing tudling sa atong mga tahong probinsyal karong buntaga. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Taho, gikan na sa may area sa South Cotabato. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Usa ang patay samtang siyam ang nangaangol sa grupo sa mga estudyanteng nangaligo unta o mga ligo unta sa usa ka resort human nga ma-aksidente ang top down nga ilang gisakyan kagahapon sa hapon dito sa Provincial Road sa barangay Sinulon sa Tibuli, South Cotabato. Gila ang namatay nga si Rexel Lu Peña Fiel, 15 anyos, estudyante. Samtang nangaangol ang siyam ka mga kaubanan niini nga pulos halos mga 16 anyos
lagip na ang driver sa maong sakyanan. Ang nasambit nga biktima, mga biktima ang pulos mga residente sa Sitio Paraiso, Barangay Sinulon, sa Tibuli, South Cotabato. Sa investigasyon sa kapulisan, sakay sa top down ang mga biktima paingon sa Jansa Resort sa Barangay Lower Makulan sa munisipyo sa Lake Cebu, South Cotabato. Apan, nawalaan matod pa og kontrol sa manubela ang driver og nahulog kini nganha sa drainage canal. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:40 ang atong oras. Tinig ng kanayunan. Ato nang dawaton kini nga signal gikan sa may Mega Market ning Dakbayan sa Kinabawan. Ana na sa linya si Tinig 7 Grace Labagnao Castellano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Maing buntag sa karon atong sayrod ang presyo sa pipila ka mga isda dinhi sa Kinabawan City Public Market kung asa ang tilapia. Nasa 130 pesos ang kilo sa gagmay, ang dagko nasa 150 pesos ang kilo, ang barilisa nasa 170 pesos ang kilo, ang burot nasa 170 pesos ang kilo, ang galunggong nasa 120 pesos ang kilo, ang bangus nasa 180 pesos ang kilo, ang pirit nasa 140 pesos ang kilo, ang budburon nasa 170 pesos ang kilo, ang barilis nasa 450 pesos ang kada kilo ni ini, ang buntot nasa 250 pesos ang kilo, ang matambaka nasa 200 pesos ang kilo, ang mayamaya nasa 380 pesos ang kilo, ang lapu-lapo nasa 380 hangtod 450 pesos ang kilo niini depende sa kadakon. Ang pumpano nasa 350 pesos ang kilo. Ang walasugi nasa 600 pesos ang kada kilo niini. Ang pasayan nasa 360 pesos ang kilo. Ang nukos na puti nasa 380 pesos ang kilo. Ang hito nasa 200 pesos ang kilo. Ang haluan nasa 180 pesos ang kilo. Mao ka na ang presyo sa pipila ka mga isda din sa Kinabawan City Public Market. Para sa Market Report, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao Castellano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:42 na sa buntag. Sa atong pagbalik, mga balitang lokal, atong ihatag ganinyo. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Kayupan mas ganado sa produktong sigurado. MMV's Premium, muabags pag-asenso. Ang inyong mga baboy, manok o bibe, bakaw, kapayo, kanunay, bakana, o MMV's Premium. Paspas ang pagkangko, maayo ang resulta. MMV's Premium, maayong magpatubo. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Ora sa Pilipinas, alas 5:44 na sa buntag. Mayong buntag dahil sa tanan atong mga suking at tigpaminaw din ang dapita sa may
ano ni kining new bulatukan okay paring Erwin mayo nga buntag ha? Nang salamat sa inyong pagpaminaw sa ilang nga pamilyang nagapaminaw karon alas 5:44 sa tudling sa atong mga balitang lokal karong buntag ha? Atong suwayang makauban ang hepe sa Pikit PNP mangayo kitag update kalambigit sa ilang malawumong investigasyon nga ginpatigayon kalambigit natong nahitabo bitang strapping natong adlaw nga Biyernes nga gikamatay sa tulo ka tawo no tulo ka miyembro sa usa ka pamilya panimay ni gipa ulanan og bala ni ining mga suspect atong siren kun aduna na bay gilaparo nga kaso batok ni ining mga suspetsyado og identified na ba kini nga mao nga mga individual oras sa Pilipinas alas 5:45 na sa buntag. Sa mga tudling sa atong balitang lokal di ay karong buntaga 12 counts nga falsification of public documents ang gilaparo sa city government batok sa usa ka negosyante na nag-iyag massage parlor din his dakbayan sa Kinapawan. Mismong si city legal officer attorney Paulo Evangelista ang personal nga miadto og nag-file nagsang-at nining complaint batok sa nanag-iya sa establishmento. Una na nga nagpadayag si City Mayor Joseph Evangelista nga iyang pagkasuhan ang kinsamang mapamatud-an nga wa gasunod sa proseso sa pagpabakuna lagip na ang pagsuway sa gitakda nga pulisiya batok sa COVID-19 dinhi sa Kinapawan City nagugat ang kaso matud pa sa gihimong tampering niining gikasuhan nga na nag-iyag massage parlor nga na sa medical clearances sa iyang mga tao o 12 ka mga empleyado nga gusto untang magpabakuna kontra COVID-19. Nahitabo ang insidente ni adtong milabay nga July 31 sa Notre Dame of Kinapawan College NDKC Vaccination Hub kung asa giya pugos niya nga mabakunahan ang iyang mga empleyado sa COVID-19 vaccines. Miya lugwa nga tampered o gipeke matod pa sa kining business owner ang medical clearance sa iyang mga empleyado para mabakunahan ilawom sa A3 category o adults with comorbidities sa vaccination rollout sa city government. Mismong si City Health Officer Dr. Joy Encienso ang nagpamatud nga peke ang medical clearances nga dunay petsa ang July 30 nga bitbit sa nasampit nga negosyante. So sa karon nasang-at na ang kaso o gilaumang sa musunod ng mga adlaw adunay development kalambigit niini. Unya, sa ikaduang hunat sa programang Tinig ng Bayan, makauban ni kaubang lawyer Rosario ang city legal officer nato si Attorney Paulo Evangelista. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:47 na ang atong oras sa karon mangayo kita ga update kalambigit niini nga investigasyon sa Pikita PNP ni ato nga nahitabong strafing ni ato nga milabayang adlaw nga Biyernes nga gikamatay gikakutlo sa kinabuhi sa tulo ka mga individual no ugi kaangol sa upat intawon ka mga sakop sa usa lamang ka pamilya si Captain Mautina Pangandigan ang hepe sa Pikit PNP at makauban karong buntaga. Hello sir, maayong buntag, live ta din sa programang Tinig ng Bayan sa Joy FM Kinapawan. May buntag din po sa tagapakinig ng Tinig ng Bayan. Opo, sir, after the incident, na-mention nato nga at least naay mga witnesses nga inyohang nakuha karon. Sir, kumusta ang development sa kaso karon, sir? Unang-una, sir, ay natay may tabo nga meeting gahapon. Mm-hmm. Kauban ang ELGO, CCCH, ADJAG, ug mga barangay official, mm-hmm. ug kining sa 90IB. Regarding para kining mga naitabo nga mga shooting incident diri sa area sa bayan ng Pikit ay ma kung hindi malang matigil ay at least mabawas-bawasan lamang yun. Sana. Pero dalipin nato nga ang LGO kanang pamunuan sa email ay nagtinabangay ka ba ng critic agay mga barangay official para sa sa regarding sa pisanulod ng Pikit. O ang update sa naitabong strapping incident ay ato na ginaprepare ang mga tanan mga documents para maipangat po ang kaso buntok sa mga nangitabo sa claiming. Oh, okay. So, gikan ni sa itong mga witnesses nga at least naka-identify ni ining maong mga suspect. Kaila rapod nila, sir? Or usual ng galabay din ha, kini nga maong mga suspect? O amigo lang sa pamilya? Kailan nila, sir. Ah, okay. So, karon at least na-trace na ang motibo, sir, sa nasampit nga krimen? Oo, mo ganing natay na itabo nga imagine meeting kahapon sa LGU sa pangunan ni Honorable Mayor Sumulong Sultan.
o kini mga CC to adjust para at least makuha lang nato ma-solve nato kining may tabo nga strapping incident tong August 20. Mm-hmm. I don't know, sir, kung confirm ba niya, no? Sa mga naghatag information ka na to, no? Rido gihapon ang hinungdan ini, sir? Mag-ager, mag-ager. Ah, okay. Pero kanang mga tao na itong mga biktima, wala, sa, wala ginayatag, pero tungon sa ilang mga pamilya nga mga kaparintihan na na-involve sa mga rido, maunangan sila na apin na lang. Kaya tungod sa ang ilang pamilya, mga kaparintihan na involved sa mga rido po. Oo, family conflict, ano? So, both pasabot, dili ni sila indirect ni sila, sir, nga na-involve nga pamilya nga na sa kagubot. Na nahimong target lang sa kalaban. So, pila ning mga suspect, sir, nga at least na-identify o pasangatan na karong kaso din ha, sa piskalya? Unom, sir. Ah, unom. So, sakop ba ni sa dagkong grupo din ha, sir, sa mga armado? Dila sa tagong magbang, sir, kay para hindi po natin sila makot. Basta, ang importante din, nailan na ito ang unom katao, sir. So, hopefully, kung adunay... makita pa ba ni kini nga mga tawhan na karon, sir, uwa na din ha sa area spikit karon. Basta sir, mo gani nga pag emergency meeting gapon. Ah. Na kung mapasangatan na sila kaso, kung foreign kaso nga kini mga tawhan na kung member sila sa isa ka grupo, moto nga na ang mga si Adjad, may tag hinabang sa ilaha nga kung sa ilaha mang mga membro man sila sa isa ka grupo. Mm-hmm. Mga tagtabang sa ilaha nga para ma-aristo ng mga tawhana. Mm-hmm. In short, sir, at least makuha ang ilang support nga kung masayod ta nga sakop ni sa ilang grupo is at least sila mismo is mag-surrender ini mga tawhana. Oh, isa po na nga nag-surrender ang gapon dyan. Mm-hmm. At least nakuha ba sa kapulisan or sa LGU ang commitment ini nga maong mga grupo, sir, if ever nga sakop ni din ha sa ilang hugpong? Amo tong gisabutan gahapon nga if ever nga sakop nila sa ilang grupo, magtabang sila para sa para madakpan ni mga tawhana. Mm-hmm. And nakuha at least nag-commit sila, sir, dinha sa grupo. Oh, nag-commit sila gahapon, sir. Yun. Oo, so unsa na lay gina-finalize karon sa PNP, sir, para at least formally masangat kin kaso? Ma-complete lang yung mga pidado at saka mga uban ng mga documents para ipasangat lang kun. Ang kaso. Pag magkumpleto na karong adlaw, basi karong hapon, siguro, sir, madala na doon sa piskalya. Oh, sir, identified ba yun ning unom or jandos lang ning pipilain eh? Identified. Sir. Identified, oo. So, based sa initial investigation ninyo, kaning unom ka mga tao, sir, nagbitbit yun ning armas or driver lang ning uban ini, nag-participate ni mga krimen? Nagbitbit sila, sir. Oh. So, kining unom mo ay nagpa-arak o armas, sir? Hmm. Ah, okay, kining unom gyud. So, kumusta ang sitwasyon karon sa mga pamilyas biktima, sir? At least katong tulong nabugtuan sa kinabuhi, wala na bay critical karon sa mga nagpaalin karon sa bahay tambalanan? Wala na, sir, naa na sila sa concert. Recovered na sila pero naa pa sila sa bahay tambalanan, sir. Ah, okay. And with regards kay kagahapon nagtigo man mo kagahapon uban ang ubang mga concerned agencies o ubang mga partido, wa bay proposal, sir, nga at least maayo kining conflict in between ining duha ka mga pamilya ang na-identify ninyo nga adunay conflict dinhang dapita nga maoy ugat hinungdan ni ining maong insidente? Mo na po na isa po tong na istorya ang gahapon na tangitaan paagi kung para maundang na sila o para kung makaya na ibalik na lang itong ilang pag-amiguay sa una ba. Mm-hmm. So hopefully no nga mo participate pod kini nga duha ka mga individual ang duha ka mga grupo nga at least maayo ang ilang status sa dihang dapita. So sir, human ining maong insidente karon, kumusta ang at least security situation na dinha karon sa pikit? Matawag ba gihapon nato nig isolated kining maong insidente, sir, kay murag pipila ka semana naay gakahitabo nga shooting or no ani kining pagpamusil dinhang dapita sa inyong AOR? Unsay assessment ninyo sa level ini, sir? Tama to nga man naging semana yung mga shooting incident pero kalabit gyapon, murag connection gyapon sila aniya pangitabo ah. Mo na nga so far karon basi unta makita na tog mga solusyon
pinagi sa mga uban ng mga agencies para at least mapadala ng kahapsay sa tikit po. Mm-hmm. So buot pasabot sir, nanay, retaliation din ka kahit abo previous pa nga mga simana kay pila ka insidente sir sa shooting ang malink na to din sa maong insidente karon. Itong previous mga upat. Oh, mga upat siguro, mga unong anak. Ah, 4 to 6 ka mga incident ang na-link ninyo nga may linkages gihapon sa pamilya, kining conflict gihapon sa pamilya. Mao gihapon nga partido. Oh, sir Rosa. Ah, okay. So at least karon adunay kasamputan ang atong investigation sir ano dinha sa Pikit PNP kay aduna na gyud tay mapasang-atan nga kaso. Karon sir imong pag-awhag nga na sa mga mulupyo sa Pikit in terms sa security, peace and security efforts sa kapulisan and of course pag-awhag sa pagpartisipasyon in taon sa publiko aron makabot ang tiunay nga kalinaw dinhang dapita. Sa mga kaubayan sa kaubayan sa Pikit, sana magpanampo, magtulungan lang po tayo. Huwag na tayong kumbaga magsiraan pa, sisiyahan pa natin yung halimbawa. Huwag natin sisiyahin yung isang partido agency o PNP. Kung bagos ay tayo ay makisali regarding sa peace and order sa bayan ng Pikit. Kasi ito naman yung katahimikan or peace and order is kumbaga is everybody concern naman po. Kasi mayroon din pong participation ang mamamayan kalambigitan ng peace and order. Maulan po ito, ang kunta, magkitatanan rin, magkinabangan lang. Sinabangan lang ito para sa katahimikan sa bayan ng Pilipinas. Okay po, maraming salamat po. Ingat po kayo dyan, Captain Mautin Pangandigan. Ingat po kayo, magandang umaga po sa inyo. Maraming salamat po sa panahong inyong ibinahagi dito po sa Tinig ng Bayan. Magandang umaga rin po. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Inyong nadungga ng hepe sa Pikit PNP. So aduna na'y unom ka mga primary suspect na eh. Kay na-identified man. Katumang yun yung bit-bit kunog armas o nagpaarak o M16, no? Dinha sa panimay sa pamilyang Giamalon. Kung di ko masayop, no? Pamilya Giamalon. Dinha sa may barangay Inugog, Pikit North, Cotabato, alas 7. Niadtong gabi sa Biyernes, no, nga gikamatay sa duha on the spot og usa ang nabugtuan sa kinabuhi dito sa ospital, no. Kining upat usab ang nangaangol, no, kining tulo sa mga nangaangol, kining sa maron ba, tulo ini puros mga minor de edad og usa kining ilahang inahan. Itong namatay pod, duha ang minor de edad, no? Sos, napaunta ni kaugmaon, napay pangandoy skinaboy aban nabugto tungod ni ining maong incident. Tinig ng Bayan. Tinig. So, nalink din ha sa family conflict o kining family feud o kining bingkil sa pamilya ang maong incidente subay sa pagtuki sa PNP. Gani na itong mga milabay day ang mga shooting incidents, malink day kuno gihapon nining maong conflict sa pamilya, mga 4 to 6, no? Sigon ni Sir Mautin, 4 to 6 shooting incidents ang malink nining maong panghitabo gihapon, no? Mauna gini murag grabe-grabe ni kay panimay in taon, panimay sa mga inosenteng individual, gipaulanan og bala o gikabugto sa upat o tulo ka mga kinabuhi. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras alas 5:58 na, dugang tudling sa atong mga tahong lokal karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Nagsangat og petition for mandamus si Cotabato Vice Governor Emilio Mendoza dina sa Regional Trial Court sa RTC Branch 23. Kalambigit kini nganha sa mando ni Cotabato Governor Nancy Katamco nga gikinahanglan iagi kuno sa pag-aproba o approval nganha sa iyang buhatan ang kontrata sa mga job orders o JO o contract of service kon COS sa provincial government sa Cotabato. Gihimo ang hearing nganha sa sala ni Presiding Judge Jose Tabosares kon asa mitambong mismo si Vice Gov Mendoza uban ang iyang legal counsel. Samtang wa dito makatambong si Cotabato Governor Katamco apan aduna siya'y gipa adto lamang ang usa ka representante gikan usaba sa ilang side kay nung dumang gipirmahan ni Governor Katamco ang memorandum number 394 na atong June 24, 2021 nga nagmando nganha sa mga department heads o nganha sa department heads sa provincial government nga siguraduhong ang tanang mga nakakontratang job orders o contract of service o kining COS ang muagi nganha sa iyang
buhatan alang sa formal nga approval. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Karon na makisayod una kita, kumustang dagans panahon, kilom-kilom ra ba? Ana sa linya gikan na pag-asa DOST. Ang atong kaubang si Roy Humawan. Tinig ng bayan. Weather update. Weather update. Magandang umaga, Andrew, at magandang umaga rin po sa lahat po ng ating taga-subaybay. Narito ang kalagayan ng tanahon sa loob ng 24 oras. Umiiral po sa ngayon ay ang Intertropical Convergence Zone ITCZ na piktado po ang Katimugang Luzon, Visayas at Mindanao. Wala po tayong nakikitang anumang bagyo na posible pong mabuo o pumasok ng ating Philippine Area of Responsibility sa susunod na 2 hanggang 3 araw. Samantala sa pagtaya po natin, dito po sa lungsod ng Kinapawan at ang kabuuan po ng probinsya ng North Cotabato ay makararanas po tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap po na kalangin. Maliban na lamang sa pulong-pulong panunali ang pag-ulan, lalo na sa dakong hapon o gabi, dulot po ito ng localized thunderstorms. Ang hangin po natin ay magiging mahina hanggang sa katamtaman mula po sa Timog Kanluran hanggang Timog at ang mga baybaying dagat ay magiging banayad hanggang sa katamtaman ang pag-alon. Tinatagwat ng ating temperatura dito po sa Kinapawan ay sa pagitan ng 21 hanggang 31 antas sentigrado. Ang araw po sumikat kanina sa ganap na alas 5.34 at lubog naman po ito mamaya sa ganap po na alas 5.51 ng hapon. Mula po dito sa pag-asa DST Cotabato Airport, yan aking ulat panahon. Ako si Roy Humawan. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Impunto alas 6 na ang atong oras. Sa daghang salamat kaubang Roy Humawan. Wala kita igong oras sa unang hunda sa programang Tinig ng Bayan. Musulun na si kaubang Loy Rosario alang sa dugang hisgutanan karong buntaga. Usa ka maayong buntag day sa atong mga higala din sa may President Rojas Kang Shane. Oh, maayong buntag. Maayong buntag usab kay Belen, kay Sir Boy Hayugan. Hayugan sa may Paterno Street, Amlang, Cotabato. Nagapaminaw sila karon. Dang salamat, sir. Ha? Maayad nga aga. Tama ba? Sa atong mga kaigsunang Ilonggos, no? Oo. So, dang salamat ha, sa inyong pagpaminaw. Kay Pipay day, maayong buntag. And kay Ate Virgie. Okay. Imo to alas 6 na. Wala kita igong oras. Musunod na si kaubang Loy Rosario. Atong kauban nga rin. Si kaubang Gray. Sa kini, si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok manamilit kaninyog magaingon ang nagpakabarang katawahan may matawag dalungan sa marambuon nga kadilingban. Mayang buntag, kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Nak, naunsa man ang bata? Ganiha ra man magsigighila. Giguto mungod ni ma, wala mungod ko'y gatas. Anak, di bagiing na nataka pag tumaraan ang oleferacy. Dugay na ko nag-ingon ni mo nga kanang oleferacy, daghan kaayo ang binipisyo ni ana. Kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan na nagapadede. Maunang ingon ako ni mo, suwaye ang oleferacy. Salamat sa oleferacy. Malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadool na butika o drugstore sa inyong lugar. Sweetheart, ready na! Wow, ka-sweet ba? Sakto lang ang pagkatimpla nako sa Okira 5-in-1 Coffee. Hmm?